Tabang sa labing wahing El Nino update, kamaisan og ang fisheries sektor sa lalawigan sa Sugbo mo'y labing apektado karon sa Huwaw nga nasinati. Apan mas labing apektado ang kahumayan sa mga lungsod sa Buena Vista, Hitafe ug Batuan sa lalawigan sa Bohol. Sa pagkakaroon mukapin sa 668 ka hektarya nga kaumahan sa Bohol ang totally damaged, samtang kapin sa libo usab ka mga mag-uuma ang direktang naapektuhan. Ani ang report. Sa labing wahing data nga nasusi sa Department of Agriculture, kapin sa 267 ka hektaryang kamisan sa lungsod sa Asturias, kapin sa 60 ka hektarya sa Bugo ug kapin usab sa tag-usa ka hektarya sa Badyan ug karkara apektado karon sa El Nino. Kapin usab sa 20 ka hektarya sa kamisan sa Naga ug lungsod sa Dumanhog, apektado usab. Apektado ang kapin sa 12 ka hektaryang kahumayan sa Asturias ug kapin usab sa 2 ka hektarya sa lungsod sa Badyan tungod sa Huwaw nga nasinati. Actually, diri sa Cebu, di kayo ta kuan sa rice din sa Cebu kay ang dako dinhi corn o kuan man kining vegetables. Sa El Nino Watch sa Department of Agriculture, apektado usab ang fisheries ug ang aqua farm sa pipila kadapit sa lalawigan sa Sugbo. Gipasabot ni Attorney Salvador Diputado, Regional Executive Director, nga sa pagkakaron ilang gipang validate ang mga data nga ilang nakuha gikan sa kalungsuran. Miomo siya mga composite team nga bibisita sa mga dapit nga labing apektado karon sa Huwaw. Sa lalawigan sa Bohol, labing apektado karon ang mga lungsod sa Buena Vista, Hitafe ug Batuan. Sa kinatibuk-an, 368 ka hektarya ang totally damaged sa Huwaw, samtang 325 ka hektarya ang partially damaged. Musumada usab sa 1,289 ka mga mag-uuma sa tulo ka lungsod ang direktang apektado sa Huwaw. Agmay pa ba or padung na ba siyang harvest? So laylay ang formula nga gigamit mao na nga kami og dunay report og damage adtuon gyud namo amo gina-evaluate. Gipasabot ni Direktor Diputado kinsa mausab ang chairman sa Disaster Risk Reduction Operations Center sa DA7. Gikinahanglan nga masuta nila ang kinatibuk-ang danyos alang sa insurance nga ipagawa sa Philippine Crop Insurance Commission. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.